Nag-abroad ko tungod kay sa akong nakita lisod kayo ang panginabuhi diri sa Pilipinas ug mo abot ang higayon nga kita mi sa vlogging nga parehas sa kita sa akong sweldo isip OFW undag yun ko sa akong trabaho. Ako si Ed Umbaw, taga Tayan Island sa Cebu. Ako kakaning OFW dito sa Saudi Arabia. Year 2010, nagsugod ko vlogging. Pinaagi sa barkada nga siya makamao sa technical nga aspects. Siya yung mga websites. Ako iyang gihimong writer. Cut-on ko unsaon pag-vlog, unsaon pagsuwat. Kaya nasuod magud sa akong una-una. Ako mga problema sa technical nga aspects. Kaya bisag di ko kamao, dili ko coder. Ang akong himuon kanang magsuwat ra gyud. Kaya ako magong nakita hanggang sayo. Sayon ra kayo nimo ang usbon kay pila ra may pag-edit sa imong gisuwat nga ma-edit ra man gyapon. Usa ko sa co-founder sa pilnews.ph ning website nga amo ang gimugna. Ako gyud nagsugod sa tanang mga news articles ani. Nahimo kining usa sa top 100 websites din sa Pilipinas. Sulod mi as top 10 sa mga vlog sites sa Pilipinas. Ma-learn ra gyud nimo bisag unsa pang trabaho ang mong tuan dito sa abroad. Gusto na akong mapakita sa akong mga ginikanan nga bisag wa ko nila suportahi sa akong pag-eskwela sa college. Gustong ipakita nga makahibaw ko mo kung unsa may dapat nga ihatag usab sa akong pamilya. Try kog kontak ni Chris Rice kay dugay namin nagkailaan na niadto pang I think 2015 naputol among communication ni adtong 2019. 2023 nakita na ako nga usa man gud sa akong problema nga gusto na ako mobalik sa vlogging. Kinahanglan gyud nimo 3 to 6 months, kinahanglan nimo 10 to 15,000 imong gastuhan ang hosting, imong gastuhan ang teams, ang domain. Gusto nimo makabalik sa vlogging. Nya niingon man si Chris nako nga anong mamroblema pa man ka sa mga hosting ug unsa pa mga gastuhanan. Diri ka sa Hive, diri ka sa Dibas. Di na nimo huna-hunaon nga mga gasto kay diri diretso na ang ato ang pag-vlog. Kay problemahon sa mga technical aspects. Ang daghan akog nasuwat pero diri sa Dibas, mas nindot siya kay amat-amat ang imuhang pagsulod sa vlogging. Sa Dibas, short form siya. Sa Dibas, nakita na ako na usa pa lang ko kasimana nagsuwat og long form. Mikita na dayon ko $15 to $20 sa kapos. Unya, ug magsugod kog balik sa vlogging, mo kabat pa nag 3 to 6 months before ko mo apply og AdSense, makakuha og ingon ana nga income. Salamat ko sa Dibas. Kay mao siya entry point nako nga nakabalik ko sa vlogging.